kapuso, ani ay ambungan nga taga-syudad sa Danao nga tungod sa iyang hulagway nga nagpasan og bukag nga puno sa mais, nagtending online ug tungod niini gianggaan siya nga cornman. Atong ilailahon kining Bisdak Bay sa Danao sa report ni Femery Dumabo. Kining mga hulagway sa usa ka hang nga nagpas-an og bukag nga puno sa mga mais sa bukirang bahin sa Dakbayan sa Danao. Miani og kapin sa gatos nga shares, gilang nga si Cedric Pilio, 21 anyos. Apan ang pagka-cornman, pamaagi lang di ay niya nga makatabang sa pamilya atol sa lockdown, samtang wa pa kasakay sa barko isip siman sa niaging buwan. Gipasabot ni Cedric sa GMR TV Balitang Bisdak nga gikan gyud siyang nananggi sa kamaisan sa iyang iyaan nitong higayuna aron adunay ikatabang sa gastuhan sa pamilya. Every weekend adto mi sa kumay-gagaw sa among iyaan kay tabang-tabang na adto mananggi. Na amo ang agi sa among pagsanggi kay amo tipunon tapos amo bahinon ikaw ang paggamit. Apan dili ra papogi si Cedric kay mitapos siya isip marine engineer sa miaging tuig tungod siyang kaugalingong paningkamot. Sayo ning buwan na lang nakasakay na sa barkong gitrabahuan. Sa kakabuos, nag-working student siya. Sa tingwa usab nga mapatungha niya ang duha niya ka mga manghud. Kaya dunay hitsura og hang ikapila na usab siyang na-feature sa page sa ilang tunghaan ug sa ilang lugar. Apan alang kaniya, mas importante ang maayong pamatasan kaysa hitsuraan. The reason why A comes first before B because attitude comes first before beauty. Mapakita sa akong maigsoon nga kaya na ako, kaya silang kuya o dili pa mo ang kalisod para kabutin mga pangandi. Dugang ni Cedric nga mapakornman o seaman man, ang importante tinaro nga panginabuhi og paningkamot aron makatabang sa pamilyang nanginahanglan. Obanik Leo Fer Lumayag, ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak.